unsa na akong gipray, unsa akong iampo. Um, kanang ang Luke chapter 18 nag-ingon diha nga never give up in prayer gyud. Sometimes natay kalisod balitian unsa diha. Kay kana dai siya mahimong ground ni Lord aron nga mas mahimo tang prayerful og mas mapaduol ta sa Ginoo. Mga kawaladon, panginahanglanon, mga rason ni nga naduol ta sa Ginoo kay wala pud ni di nam ta ginahanglan Ginoo. No? So mao na ang wala may tawo nga walay problema no. Ang nakanindot ra gyud basta na kay problema og naara po kay Ginoo. Kay lahi tong sa una na kay problema nya relihiyon ra may naani mo. No? Kuratan lang po ni tatay kay namalikas og kalit. Ayaw butag pamalikas magtestimony tayo oy. Kay ni aman ta sa no. So karon mga igsuon moadto ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kini ingon diha. Wala kay gihimo apan nangayo ka og milagro. Balihon nato. Ganahan kag milagro pero wa kay gihimo. Sige, sultiin ang nasa imong tapad. Naganahan kag milagro, pero wa kay gihimo. Hello? Ganahan tag milagro, pero wa tay gihimo. This Bible, mga igsoon, sa Biblia, gusto na ko maminaw ang tanan. Sultig usob ng nasa imong tapad. Kung laki na gwapo, o nya og baye na gwapa. Inagwapa kayo ka. Kung gwapo, inang gwapo. Sige, usbo na to. Inagwapa kayo ka. Pero musimba ka, di ka magdalag Biblia. No? Kabantay mo na. Gwapa kayo, gwapo kayo, pero di magdalag Biblia. Ako makonsidera na ako itong mga dili na bitaw kayo kakita. Kaya bang tungod sa edad-edaran na ba maglisod nagbasa nga na. Pero kanang tinaw pa kay mata di magdalag Biblia murag sa sunod ana ato nas purok mo simba. Dala mong Biblia, ug wa mo Biblia pangayo mo kay tagaan mong Biblia mga igsoon. Amen. Tagaan jud mong Biblia, especially mga batan-on. Time ninyo ni karon nga i-master ninyo ang pulong sa Ginoo, magbasa gyud, magbasa. Sige, 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4, verses 1 to 7. 2 Kings, sa Bisaya ana niya, ikaduhang mga hari. Ikaduhang mga hari, kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 7. Ano ta? Ay sa kinangita pa ang uban. Sagdi lang, manang maingon ko, dadadjod niyo inyong Bible kay maana mo ko kabukab. Someday, inigabot sa adlaw, mamaster na unya na ninyo asa dapit. So ang 2 Kings, na siya sa Old Testament. Kung pareha lang unta ta og translation, bisag page na lay okbon, 376. No? Nakaplaga na, 2 Kings. Akong gihangyo ang tanan, mo barog ta mga igsuon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Amen. 2 Kings chapter 4 verses 1 to 7. Ningon diha. Unya, ang asawa sa usa sa mga propeta, miadto kang Eliseo og miingon, patay na ang akong bana ug nasayod ka nga mahadlokon siya sa Ginoo. Apan ania ang tawo nga iyang nautangan og salapi aron pagkuha sa duha ko ka anak aron iyang ulipunon, silbing bayad sa utang sa akong bana. Si Eliseo miingon kaniya, unsa may mahimo ko alang kanimo? Unsa may butang nimo didto sa balay? Og siya miingon, wala, gawa sa usa ka gamayng tibod sa lana. Unya, si Eliseo miingon, lukpa ang tanan nimong mga silinganan, og panghulam og mga basiyo, nga kasudlan og lana, kutob sa imong mahimo. Unya, sulod kamo sa lawak, ikaw ug ang imong mga anak. Panira kamo sa pultahan og sudlig lana ang mga sudlanan. Ini kapuno sa usa ka sudlanan, ilain kini.
Busa, mipauli ang babae og nanira sa siya og ang iyang mga anak, samtang nagbubo siya, gihatag sa iyang mga anak kaniya ang mga sudlanan. O gisudlan niya kini sa lana. Sa diyang napuno na ang mga sudlanan, siya miingon sa iyang anak, hatagi ako laing sudlanan. O ang iyang mga anak mitubag, ang iyang anak mitubag kaniya, wala na laing sudlanan. Unya, mihunong pag-agas ang lana. Gisuginlan sa babaye si Propeta Eliseo, og si Eliseo miingon, hala, ibaligya ang lana og bayri ang imong mga utang. Ang sobra ni ini, kabuhian, makabuhi na kaninyo. Magampo ta, mga tagkaalam sa Ginoo, Lord, kining among gininhawa kusog, tingog, pandungog, makakita, makasulti kami. Ug ang tibuok namong kinabuhi, ikaw mo'y naghatag ug nagbuhat ka namo, Ginoo. Ang mga pulong sab nga among paminawon imuha. Ako nagaampo, Lord. Nga himuon nimo nga ang among mga kasing-kasing mahigugma nimo aron mubuhat kami kung unsay imong gisulti. Salamat, Lord, nga dili mi matawag og Kristohanon. Kundili tawgon kami, Ginoo, nga tinuod nga sumusunod diha kanimo. Salamat sa imong mga pulong nga ang among mga panghimuon o Dios ubanan sa imong mga milagro. Kini nga kabuntagon sa among pagbangon, may kinabuhi pa kami gininhawa og kusog nga makaabot kami anhi. Milagro ni nga among pasalamatan diha kanimo. Salamat, Amahan, nga ang kaalam nga langitnon among madawat ug ang tanan nga makadungog niini. Magkinabuhi o Dios sa unsay imong katuyuan. Amo ning gipangayo, giampo ug gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsuon, palihog i-off nato atong mga cellphone. Labi nang naa sa gawas, i-off sa nato mga igsuon tungod kay maka-distract man gina siya. So, mo focus lang tagpapaminaw sa pulong sa Ginoo. Before nagpray ra gyud ko nga naanay church podo niya sa Sevilla. And karon na church dito o karong adlaw ang ilang Thanksgiving. Pwede mong moadto. Kung ganahan mo moadto, pwede mo moadto. Magmotor agad. Karong kabuntagon, kini laging atong isgutan nga ganahan kag milagro, pero wa kay gihimo. No? Mura ni siya og sige kag reklamo nga sa puning atong barangay, di man kayo mo agas ng tubig, pero nay agas, di ka manawod. Mao man yung problemahan Kanang magluto bang magsigyaw-yaw nga gaasura man ning sa manihoy, dugayaw ning maluto, kay di mangahoy ba? Di mangahoy. Kanang ganahan kag milagro o niya, wa kay gibuhat, mura nig estudyante, nga way tuon-tuon magreklamo og mahagbong sa exam. Amen? Kining taong ganahag milagro o niya walay gibuhat, mura ni siya sagbot, nga mutubo ra, maghulat rag ulan. Sa atong kinabuhi mga igsuon, nagyod tayo mahimo. Nagyod kay himuon. Kaning, kang gaampo ka ba nga Lord? Mutubo unta tong mga kamatisan namo Ginoo, ang among mga humayan. Pero wa gani kay bisag usa ka buk humay gitanom. Mao ni tawo nga ganahag milagro pero way gibuhat. Another is mga batanon, paminaw mo mga batanon. Kanang nangandoy kag Lord, nindot o nga panimalay sa umaabot. Dako kog sweldos umaabot. Naisakyanan, lami nga pamilya. Pero wa gatinarong og eskwela. Mao na siya nangayog milagro nga walay gihimo. Nagpost si Laika, no? Ningon si Laika kung naapay rewind unta. Asa nang rewind? Kung pwede pa lang ibalik. Ngayon ato mga young people karon, sige ra na silang gasunod-sunod sa ilang emosyon. Inig-abot panahon, moingon na sila, may pay. Maayo pay. Tinuod na. Mao na'y mahitabo gyud ron. Kanang mga estudyante nga di magtinarog eskwela, in the future moingon na, maay pay. May pay. Nga naman, tanaw siya siyang classmate, induta na kaayo.
Stable na, dagko na kay sweldo. Kapalit na kagulingong yuta, kagulingong balay, nanay, stable na. Unya siya, gapasan og pala, nangita pag pwede makatrabaho, pwedeng, yung anak, basta dili magamit sa, kanabitang, nagpaabot ratag unsay ugma, nga wa tay gibuhat karon. Ano man, ikaw may magpanday sa imong ugma, pinasubay sa unsay planos Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Ayaw magtuo nga good inyong future kung naghigugmaay mugtaman. Ngano? Sige ratag gugma, I love you hay, o gikag buntag abot hapon, way kan anay? Sugot mo, anak? Sugot mo? Amen? Paminaw gyud mo kayo, munang nagit tayo himoon. Now, I tell you, dunay usa ka dinihugan kayo sa Biblia ang iyang pangalan si Elijah. And kung imong ihapon ang mga milagro nga gibuhat sa Ginoo pinaagi ni Elijah, niabot og 8 ka buok. Before siya gikuha, doon na siya sumusunod nga hinganlan og Elisha. Sabi ni saya pa na siya, Elias. Unya ang iyang tinun-an, Eliseo. Naapa mo? And then ingon si Elias, ngadto kang aningon si Elisha ngadto kang Elijah nga iyang magtutudlo, sir, gusto nako nga ang gahom nga gibutang sa Ginoo nimo inigkuhaon na ka ni Lord, madubli na diri nako. That is why kami nga mga leaders or ang mga teachers dili na sila malipay kung motupong kanila. Malipay na sila, malabwan sila nimo. Why? Because double portion kanunay ang gikinahanglan sa disciple. Nakuha na to? Og nay kaalam ang imong leader, mas muduble ng imuha, ana. Nga naman, maunay design sa Bible. Di ba gani si Jesus, giingnan niya yung disciple, kabalo mo? Bastag mutuo lang mo. Mas daghan pa mog nabuhat, mabuhat kay kanako. Iyang giingnan. Nga naman, mas taas pagpanahon, nga na bitaw, i-consider na to ba? Si Jesus, 3 years raman siya, nihunat sa paghimog ministry. But the Bible says nga, ang ibuhat ni Jesus, og isulat ang iyang mga nabuhat, walay kabutangan ang kalibutan sa tanan niyang nabuhat. Imagine unsa na kadaghan. Now, so duble, ningon siya, Elijah, gusto nako duble. Ingon si Elijah, murag lisod na imong gipangutana, pero imo lang nang makuha kon ang imong panglantaw, i-focus lang nimo diri nako. Amen? So sa to pa, si Elisha, dunay pangandoy nga maangkon niya doble sa naangkon sa iyang master nga si Elijah. Amen? Unsa iyang pangandoy? Doble sa naangkon sa iyang magtutudlo. Nasabtan na to? Because og wa kay pangandoy, dasmag ragod podcast, walay pangandoy. Klarohon na nato ni. Kay Ginoo ra bay pasanginlan nato og nganong wala ta ni uswag. Bisag kita gyoy nabuhat. Amen? So naa siya pangandoy. And then ingon si Elisha, kanang imong ipangandoy, lisod di mo na makuha. Ang imo rang buhaton, parang makuha nimo na, focus ra diri nako, tutok ra diri nako. Sa mga estudyante, kung doon na kay gipangandoy, tutok ra diha sa imong pag-eskwela. Ayaw sige, lingiw-lingiw. Warningan lang ka na ko. Kanang imong gika inlaban karon, di na mao. Di na mao. Ha? One day, magmahay ka. Nga naman, panggaon unta ka, at imanon, wa kay problemahon, suportaran ka, pero kay magbuot man ka sa pagkakaroon, so inigabot panahon, wa kay mahayon. Nakasinabot ha? So, si Elisha, kanunay ragid siyang gasunod sa iyang master, kanunay ragid siyang naminaw, kanunay ragid siyang nag-uban. Gina siya, dinhi ra kas Bethel, ingon siya, di ko, kay gusto nako nga ang imuha, madubling na akong maangkon. Musunod gyud ko nimo, ga-focus lang gyud siya. And, si Elijah, gikuha sa karwahe nga nagkalayo gikan sa langit. Kay wa man namatay si Elijah, gikuha siya sa Ginoo. Gamit ang karwaheng giguyod sa kabayo nga nagkalayo.
Nga daw alimpulo nga mituyok sa ilaha og misakay si Elijah og gikuha. And then suddenly, ang nabilin ragyod ni Elijah ang iyahang kupo. Sa ato ang panahon karon kanang jacket. Kanang panggawas para sa ilang tugnaw nga panahon mao na ilang ibukot. Magbiyahe sila, mga tulog sila sa kadalanan, kabatuan, ilalog kabatuan, mao na ilang ibukot, kupo. Mora jud nay nabilin. And then kini si Elisha naguna-una siya nga something like Sangoku siguro, Dragon Balls ba? Nga inigkuhaon si Elijah, si Elisha makapil og gahom nga murag makuryentihan siya. Munang ayaw gyud kun yung dramahin nga ang Holy Spirit murag gyud og nakuryentihan nya pag uli grabing mamalikas og musukol sa ginikanan. Ha? Na raise up ra bagyo og ministry. We like speak in tongues, deliverance and naatanan. Diha gyud ko na raise up. Nag-observe gyud og ingana. I also grabe mo speak in tongues unya pag human sa service tuaga panigarilyuha nagtagay. So ayaw kog ilara. Ang gisultis Biblia i-apply kay ikaw ang tinuod nga sumusunod ni Kristo kung unsay gisulti dire. Naminaw pa ta? Muni ko bisan pag nang guiter imong tudloon unya iluwa ng guiter, di ko nimo mailad. Because kadaghan kayo kong naka-witness og ingana nga mga milagro. So I don't nag-ampo kog miracle pero ingnon ako si Lord ayaw kog i-involve Lord. Amen? Mo pray ko anang tawhana, ikaw mo'y ayaw sa time nga nag-ampo ko kay ako'y pasanginlan. Gamhanan gyud to siya mo adtutan niya. Di gyud intawon si Lord ang moayo igor gi ko mo ampo. And kadaghan na nga gi-prove dinhis atong panagtigom nga si Lord gyud ang nag-ayo igor gyud tang mag-ampo. Wa gyud koy apel, bahala mo diha. Maguna-una na gani ka gamhanan ni pastor, ayaw duol nako. Noon sa mga tao, no? So, ingon siya, anong wala man, asa naman imong gisaan nga mag-focus lang kunimo na ang gahom. Gipunit niya ang jacket, ang kupo ni Elijah nga natagak, tungod siyang kalagot, gibunal niya suba sa Hordan, ang suba sa Hordan na uga, mautoy unang milagro nga nahitabo. Ug ang atong hisgutan karon mga igsuon, kining ikaduha nga milagro nga nahimo sa estudyante ni Elijah nga mao si Elisha, sa Bisaya Eliseo ang iyang pangalan. Number 2 nga miracle. Dunay ging sakupan sa pundok ni Eliseo nga namatay. Hello? Namatay siya. Pero sakop siya ni Eliseo. Ani nga time, maybe disciple siya or estudyante atrasan. So, ang iyang gihimo, mga igsoon, namatay kining maong lalaki, ang problema kay naa siya'y utang. Di ba rin sa tuwa, inigkamatay, impasta ng utang. But din mga igsoon, pagkamatay ni ining maong bana, na siya'y utang, kinsa iyang asawa o mga anak maoy magproblema. Kita ba nang huna-huna na taan eh? Ang akong asawa, gi-question ko niya, unsa kog ka, nangandoy na ka, mamatay ka dayon. Mag-unsa na lang ko, gagmay pa niya itong mga anak. Ningon ko siya, andaman na daan ang atong huna-huna o kasing-kasing, kay mo abot man ni sa wala tamasayod, kung kanus Ang ako ganing gusto unta na anak ko St. Peter. Kanang muhigda na St. Peter plan, muhigda na ko dito ba, ang picturean ko, yung anak. Ninduta untag mga matay tanaw niya, inigna na tas lungon, ingana ang forma ba? Nutong namatay nga lagom kaayo nga pati lips gi pulbusan, usam taon. Di nga nagforma. Di ba day muhilak nga pagdungaw, perting luuyan ning hitsura kay git. Pulbusan, mura nag-abo. No? Kaya nga naman, planuhon. Ingon pa to dito, si Ate Teresa, ingon siya, luoy kayo. Kaya mawala ko, muhilak ang akong mga anak. Kay gimingaw na ko,
plus ga problema og ipalubong. Asag ibayad. Ay mo ka problema asa mo ilubong na ay mga lubnganan. Tanan nga lungsod, dunay mga menteryo, public cemetery o private cemetery. Sige ra mga problema. Asa ilubong, asa ilubong. Wa gay mo ga problema og mga to baglangit or dili. Naa pa mo? No, moro ba na ipanghadlok nilang di mo ilubong? Dugay na kayong nalubong. Pastor, ato mami ilubong atong kuan. Si Jesus gani gisagols mga na naghikog, mga makasasala, mga kadato, mga limbungan. Problema ka, ganahan jud ka ato ka ilubong atong pinanindot kayo nga. Ay nako. Karon, gastuan imong kwarta nung malipay ka. Tuog, hipuson lagi ka, promise. So muna ang problema, tanawang verse 1. Tanawang verse 1, kita tanan, basa. Unya ang asawa sa usa sa mga propeta miadto kang Eliseo og miingon, patay na ang akong bana og nasayod kang mahadlokon siya sa Ginoo. Kabalo mo kung say problema ani? Mahadlokon siya sa Ginoo pero wa siya nangandam sa iyang kamatayon. Gabilin siya problema. Hello? Gabilin og problema. Unsay problema? Tanawa, verse 2. Ano wala pa? Apan ania ang tawo, verse 1 pa, nga iyang nautangan og salapi aron pagkuha sa duha ko ka anak aron iyang ulipunon silbig bayad sa utang sa akong bana. Imagine, mag-eskwela pa imong mga anak, paundangon nag-eskwela, kay magtrabaho na sila ngadto sa nautangan sa imong banang namatay. Pagkadako ang makasusubo nino. Ikaw inahan, wala na diha imong bana, imong mga anak mag-antos pa, unsaon man eh? Unsaon man eh. Now, dili lamang ta maghisgot mga igsoon o kabahin sa pagkamatay. May mga, ang ayan sad natong i-consider, kamo labi na mong mga dalaga. Hoy, paminaw mga dalaga. I-consider sad ninyo nga mag-unsa ang inyong mga anak in the future. Wala mo yung mga tarong nga trabaho, unya magsige magkuyog-kuyog. Di ra ba manimba? Nya nanay anak, pastor, ihalad ne? Wait sa ha? Ang giingnan, uy, isa, pangalagan mo sa Ginoo, oy. Maadto ra daytag simbahan og natay pabunjagan or i-dedicate or magpakasal. Ayaw, uy, pangalagan mo sa Ginoo. So, i-consider ninyo, aron di mo magproblema sa umaabot. Nga naman, kung lisod ka ron, mas lisod pa man is umaabot. Lisod kaayog yun. No? Bisan pag siman imong bana o niya kay, bumbahan man po ang mga barko. Kung wala mo nag-monitor sa balita, dili mo prepared mentally and emotionally. Kung wala mo nagtanaw, nga naman, because tanan gisugilo na dito. Imagine, gagira naman ni tanan. Gagira tanan. Ningon ang Iran. Ningon ang ang Yemen. Oy, kamo Israel, og di mo muundang og bomba diha sa Gaza. Tanang mga barkong moagi dinhi sa Red Sea, among bumbahon, among kuhaon. Karon kay usas na hilabtan, Indian man nga barko. So, nagpadala og napulo ka warship ang Indian. Allah, lami, oy. Ang Amerika ni suporta man sa Israel. Di, ang tanan nga mga barko pod sa Amerika, tirahon na pod. So, gabinumbahay na karon. Ang Pakistan ug ang Iran, puro manunta na sila Arab countries, gaunay na pog binumbahay karon. So, ang mga barko mo tuyok na, so mumahal og ayo ang mga palaliton. Nya magsige ra mag I love you hantod kong buntag. Love ko kayo ka, ang adyan ko kayo ka, nang lahom na ning atong mga mata no. Kay dili maghuna-huna. Walay paghuna-huna bag magtinarong kog eskwela, ngano man. Kabalo mo nga kanang kahoy ang liso na mutubo ra gyud na siya bisan pag naibalaod sa Pilipinas.
Mingon ang Pilipinas, oy, walay manggawas kay naay virus. Ang tanom, di igod tumuhunog tubo, magsigiro tubo. Ikaw ug ako, giingos Bible, maayo kang tanom. Nga po isang pag naibalaod nga nag-ingon, mutubo ragin ang unsay gibutang ni Lord sa imuha, munang di mapugnan ang imong pag-angat. Ang problema, di ka maghuna-huna sa ugma. Nangandoy og nindot nga ugma, pero ang gibuhat, paingon sa ugma nga grabe kalisod og makalilisang. Pamina mo og ayo ha, tungod kay kining problema ha, dili ni basta-basta breadwinner ang nawala sa pamilya. Kung kalit nga wala ang papa, unya imong mga anak, wala matudloig, diskartes kinabuhi. Bisag magpasuhol bag mamunglay, bisag magluto baka, unya musuroy sila nga di maulaw. Ay, turon! At least ba man lang na sila'y nakatunang diskarte. Kay wala ta kabalo, ang breadwinner kalit nga mawala. Ang breadwinner suddenly na paralyzed in Jesus name. Hello? Kalit nga wala na mahimo, unsaon naman lang. Sama aning problema. So at least ang mga anak na train sila pag-ayo, ang mga asawa dili lang kay nakafocus nga akong bana mauni, but naa sa siya'y pamalandungan, diskarte nga, ginagmay lang gyud pod. Para prepare, karon kay wa man siya kapangandam, unsa may mahimo niya. Iyang anak kuhaon na iyang bana namatay, unsaon man eh. Muingon na lamang siya, anong gigani mo kung imo, Lord? Anong gigana? Mingana ba siya? Niadto siya sa taong maalamon. Nidangop siya sa taong may Diyos sa kinabuhi. Usahay na ba kung natin problema ato ta dangop sa mga barkadang wala nagtahod sa Ginoo. Nasamtan na to? So, nidangop siya ngadto kang Eliseo. Sige, bimbito kong chat. Unsay prayer request, isend sa ako May pang taga New York, nag-send pa. Tulo ka prayer request na ako, Pastor. Wa, gyud ni send. Manghuwat ra gyud ko og naa. Ngano man trabaho man na ako nga iampo na ko ug unsay naa nimo. And suddenly mo ari ka diri magpasalamat sa Ginoo kay. Salamat Pastor sa pag-ampo. Ayaw uy. Unsa man na imong pag-ampo og di na to bagos Ginoo? Ang Ginoo maoy pasalamate. Now, maminaw ta. So, mo na ang problema, ingon siya nga wa kabayad ang akong bana. Hoy, katong mga dagko kay kayutaan diha bahinan nandaan na ron kay kung mobiya ka imong mga anak mabilin magtinok-anay na sila magluok-anay na. Ito kadapit sa nay lube. Di ko dito kay bakilid. Bahinan na daan ron. Amen? Kung na kay sakyanan, upat man mo kabok, tagsa man ng ligid, inga na Samantawon nga, mag-away. Verse 2 na ta, verse 2. Si Eliseo miingon kaniya. Hello? Ayaw ka pag-expect ngayon, ingon mo, Pastor, na ko'y problema, moingon is Pastor, di ako'y, gamitan eh. Ayaw, oy. Nga naman, tanawan ni si Eliseo ha? Si Eliseo miingon kaniya, unsa may mahimo ko alang kanimo. Wala paabutan ni Eliseo ang tubag sa unang pangutana. Gisundan niya ikaduhang pangutana, unsa may butang nimo didto sa imong balay. Sa may naanyos inyo ha? Hello? Pastor, nako'y kusog. Magamit na nimo. Pastor, uswag lagi siya. Lisod lagi ko. Duha man iyang kamot. Imo po duha. Iyang kamot duha. Gamiton niya. Imo kay wala. Imo ran tumbahon ng cellphone kanunay. Amen? Daghan kayong diskartes kinabuhi mga igsoon, mangdok-dok, bakag bato, isulod ni mong sako, i-post ni mo sa online, paliton ni pastor. Kaya magsiminto taning kalsada. Daghan kayong diskartes kinabuhi mga kapatid. Hello? Uy, naminaw pa mo diha. Ang uban manggani, gahimo rag vlog na nga dato. Na, padayon na to. So, unya siya miingon, wala. Una yung tubag, wala. Pero wala gawas sa usa ka gagmayng tibod nga lana. So, now listen to me.
Sa kapanahunan sa mga Israelita, ang ilang harina dili pwedeng lutoon nga dili masahan og lana. Sa ato pa ang lana usa sa basic needs. Basic needs nila kaniadto. Karon sa may mga basic need nato be? Asin. Di ba? Amay. Ang bugas, siyempre. So kaniadto, lana nga naman. Mao man di man kakaluto og harina og walay lana. Kay mo man ilang imasa. Mo man ilang iluto sa maisog ba? So importante kay ingon siyang wala na gyud. Wa gyud gawas sa gamayng lana. Timan ini dako kayo ang ilang utang. Unya ang naa niya gamay kayong lana. Kabalo ka? Usahay ba? Atong ma-estimate ang trabaho sa liso. Kung magtanaw kas liso, wa gyoy gamit. Pero 10 years kung matanom lang ng lisua, kapasilungan nagsiyam kakabaw. Landong kayo, dagan kay bunga. Magbutang pagduyan. Nganuman, ang liso di magpabiling liso, kining gamay nga lana, mudaghani mudako ni. Ang talent nga naani mo, ang gift nga naani mo, makamao ka ana, makamao ka ani, munang makaluluoy ni mga anak. Magsige ranig noodles og sardinas, ablikaon, instant. Kabalo mo ko sa instant, diha dayon. Kaya dili ka maong muluto, nganuman, bisag pobre ta, himuon manatong hari o prinsesa ni atong mga anak, dili tudluan. Munang og mag-anto sila in the future, paninlon ka sa Ginoo. Mo nimo tudluan. Saka usa ka teaspoon, daghan ra na ang asin. Sige, kana. Iuna ng panakot, iuna. Ana ha, timan igyot. Duha ka basong tubig ang sabaw. Usa ka buok. My goodness, ang imong anak, taglimay uyab na. Pero palutoa og noodles, os kabaldi isabaw sa usa ka noodles. Tawo, nun saon man ni Lord. Kay wala na to tudlo eh. Verse 3, tanawa, si Eliseo miingon, lukpa ang tanan nimong silinganan, og panghulam og mga basiyong sudlanan. Hulam og basiyo. Wala kay ilison. Sudlanan raman, iuli raman po na nimo. Amen? Hulama ang tanang sudlanan nga mga basiyo, lukpa, tanang silinganan. Naa sila'y container, naa sila'y mga baril, naa sila'y mga sudlanan, tanang sudlanan nila. Nga wala gamita, huwame. Wow! Dagan kayong bakante. Amen? Ako nagtuo mga igsuon nga ikaw ug ako dunay milagrong may tabo sa imong kinabuhi kung mapuno kas pulong sa Ginoo. Pero kung bakante ka kanunay kay mo kanta raman kag imong sit, imo kong gipalingi sa pagwali ni pastor ka pabungol-bungol ra. Kuya wala no, sitsitas Ginoo nilingi ko no, pero pagwali ni pastor magpabungol-bungol. Adi ko motuo na ana. Tabla ra nagbuutan ka diri sa church dito sa inyong balay, kanunay ra kang singgitan kay di ka mulihok. Oy naminaw pa mo diha? Unsay sunod nga instruction? So, lakaw adtuan ninyo. Tanan nga mga bakante, daghan kayong mga 1.5 nga litrohan, bakante, sudli ng tubig, kay makalungag na kaana. Samtang naapay agas, walay gibuhat, tarag mga tag tubig, wa nay agas. Hello? Nay ka na bitang mga sudlanan bitaw tubig nga dagko, tag 10 liters ba na para sa gata sa bata? Mga bakante, gipanglabay na lang, gipangsunog. Ay, pangkuliktahan na, sudlig, tubig. Tabuni og dahon, arong di mo green. Kay kung mainitan, mabuhi ang mga molds, mo green. Kay, wala tubig, usa pa isalod. Gaulan na mo pa ipangahoy. Exam na mo pa ituon. Maglungag na mo pa
panghulam o bugas. Saon man na. Naminaw palagi mo. Magkapaso-paso. So, muna yung unang instruction, panghuam. Tanan nga mga sudlanan. Mahimong kasudlan sa lana. Verse 4. Katong na Bible. Dungan tagbasa, verse 4. Unya sulod kamo sa lawak, ikaw og ang imong mga anak. Oy, ginikanan. Stress ra ba gyud akong kasing-kasing unta ako ganahan kay kung manudlos mga anak ba pero ang mga ginikanan kay konsentidor. Niingon dire, paminaw ha, paminaw kayo. Sulod kamo sa kwarto sa lawak. Ikaw og imong naaaraman di ay ni? Dili pwede nga ikaw ray ginikanan na bughat og ayog tinarbaho. Kay imong mga anak giprinsesa o gihari nimo. Sao man nakaliton tagkuha sa Ginoo ato mga anak wa nang tudluan. Nangutana among Ma'am Dandoy, apelyido niya Dandoy. Sa grade 1, ingon siya, Jonas, ngano man ang imong pulo nga mura man nagwala labi? Ingon ko, ma'am, simhuta, gilabhan lagi din ako. Ngano man, bulingon. Pero humot sabon, kay gitudluan lagi kog laba. Pero bata apaman ko. Pero at least gitudluan. Kaysa anang maglaba o niya, ingon-ingono na ng planggana, tumban-tumban na ng gilabhan na itong planggana. Kaya wala tudlo eh. Amen? Tanawa kung sa gibuhat ha? Tanawa kung sa gibuhat. So, ang instruction mauni, unya sulod kamo sa lawak, paminaw ginikanan, ikaw og ang imong mga anak, daghan dire mga single mom. Unya ang akong naobserbaran, ang mga anak di manabang. Sige rak bike-bike, buntag na mamauli. Madlog po kung mubadlong ani nila, kaya ako po'y awayon. Manang hilabtan man yung mga akong anak. Saan na to ni? At least ba man lang makamautas mga basic nga mga buluhaton. Kay nangandoy man tag, malinawon, malipayon, mauswagon, o may pagkaon nga kaugmaon. Naminaw palagi mo. Ayaw kong inang giigo na po may, nga naman, wa ko nagsulting ngalan. Because si Jesus ang ngalan nilang iwalay, dili si Mane. Uy, intawon. Gatuyo, guro magpapuyon mo sa pastor's house ba? Amen, Philip? Si Philip, kumbati. Tanaw niya, mag-unsa naman ko. Di kayo naman ko ka, pananglit daghan mo ang uban nga trabaho, maigog man kagwa kay moon. Uy, ulawa man eh. Ay, warag yung ko'y ulaw. Napoy nga na. Unya. So, kitang ginikanan, responsibilidad natong i-train ang atong mga anak. Amen? Tudluag drive og motor, tudluag og drive og sakyanan. In the future, wala na ka. Pwede na silang manarbaho, mga fly driver na. Di ba? Tudluan bisag unsa. Pakurintihan kay basig may electrician in the future. Kamao nang magamping. Amen? May palihog kong biraan ng wire. Unsay color, sir? Itom. Nya puro itom man ang wire. Liso daw kagit sa nguban, sagdi lang. And then, ikaw og imong mga anak, so di pwede. Magluto ka, pakita ni mga anak, maglaba, magunsa anak, inganihon pagluto. Sige, ikaw ragyod niya, tilawi. Sakto na, di ba? Ay, ragyod kayo, pasulabi, ma-estimate ni mo madugay, maanad kag lungag nak, sunog ragyod na kanunay. Katawa si Philip. Amen? Di man ko na mabantayan kay maglungag kay magunit pag cellphone. Kasi maglungag ba, mag-Bible reading, galungag. Bawaan ang luto kay humot na. Sunog. Nga na sila dire.
No? So at least inig arangkada dito kay nigunit nag-atsa namuga na ko sa ang uban dayon nang isay-kisay po sila panghinlo, pangtrapo. Pero kung imuhon ratanan, kabalo ka, mabugat ragyog ka. Nahurot na lang imong tingog yaw-yaw, di yun na sila magkaton. Hello? Pwedeng nagkaton sa una-una pero sa pagbuhat dili sila magkaton. Naapa mo diha? Nya sunod giingnan. Sulod mo sa inyong kwarto niya, panira ka mo sa pultahan. Oh, sirahi ang pultahan. Sikreto lang usa. Di kay imo da yung ipanghambog, imo da yung ipakita. Tanawa. Ano niya mong diskarte? Relaxa. Kamu diri og mamilyonaryo mo paghilom lang. Hilom ra. Daghanang manghulam basta. Paghilom ra. Trabaho lang. Tabang lang. Hilom ra gyud. Naminaw pa mo diha? So panira ka mo sa pultahan. Private lang usa. Private. Nasa tay trabahoon. Manira sa atas pultahan. Kita-kita lang sa ni. Saradong pultahan. Dili ta makitaan sa uban, dili ta masudlan sa uban, dili ta kita lang sa. Hello? Tanawag na sila problema. O sige, instruction sa Lord sa ilaha. Sulod na mo sa inyong balay. Kamura. Nay problema hala suroy wa mo og yun ni maingani gyud nga sao na. Sulod sa panimalay, anak, lingkod mo na, mag-istorya ta. Wala mo'y ginikanan, wala mo'y amahan, ako nalaynaan ninyo. Kundi ko ninyo tabangan, mamatay ko sa iyo, mabuhi pa ba mo? Tabangan ko ninyo, tabangan sad mo na ako, kay tabangan, tas Ginoo, dili ta maglisod, mag-uswag ta, kaya na to ni, bisag wala imong papa. Amen! Sulod sa kwarto, ikaw, imong anak, di kay trabaho, imong anak, pasagdi. Imagine nagikang kagtrabaho, inig-uli ni mo ikaw pa'y maglungag. Na imong anak, inig-uli, masuko pag walay linungag. Minaw pa mo? Uwa lang tagahisgot anik mga anak, aritas mga bana. Na mga bana, ulion rago kag hubog. Ulion kag hubog, masuko pag walay linungag. Garaon kayo mumandar. Day! Timblay o kape ba? Di ba ka? Kape. Haya-haya mga ulion ra kagingana, malipay ka. Masuko pa jud di padulgon. Nga bahong tuba. Gituyo man puna nimo. Kay nay Kristohanon, di man gyud kaganahan Kristohanon. Nagugma man gyud ko pastor, gugma lagi pag ilay biuhay lang mo hangtod sa hangtod. Ano po ka na si Daryl, oh? Ano man po? Na si Justin. Ayaw, pasaga dasmag. O niya, panira ka mo sa pultahan og sudlig lana ang sudlanan. Inig kapuno na sa usa ka sudlanan, ilain kini. Tanawa ha? Gisiguro ni Lord nga walay basiyo nga dili masudlan. So niingon siya, pag napuno, ilain. Aron tanan gyud kapuno, mapuno. Dili gusto si Lord nga naay bakante. Nganong mo ani man ka? Kay mo simba kas Ginoo, aron ka mapuno sa iyang presensya, sa iyang pulong. Kay di siya gusto na mo pauli nga bakante. Amen? Munang tudluan ka, Bible studyan ka, walihan ka, punon ka, punon. Inig mapuno na ka, ilahi na ka, di na ka, ingno na ka ni pastor. Ay nagsikuy-kuyo ka imong barkada. Ay nagsikikuy-kuyo ka to. Ay ilahi na ka. Kay ang nakapuno ni mo, iya sa Diyos, o dili na iyas kalibutan. Kay kung iya kas balik kalibutan, puno kas hangin. Bakante ka, kay ang naani mo, bisyo, naani mo, prinsipyo, naani mo, relihiyon, naani mo, tanang mga butang sa kalibutan, naani mo. So pagka napuno, pag napuno na, ilain. So iyang mga anak, paminaw mo ha, ang inahan, naghuwad sa lana. Imagine, gamay ra kaayo ang sudlanan sa lana, tanang sudlanan na puno, kay wala mihunong, pagtubod ang lana, kini maoy milagro.
nga gibuhat sa Dios sa mga tawong milihok. Sige ra tabang Lord, wa po kay gibuhat. Lord, mamunga unta ito nga mong saging. Ha, may mong saging day. Wala ra, by faith. Mutubo ra unta ng saging ito nga mong nakay buhaton. Amen? Katong mga nag-business, pag parapol mo, inag-Disyembre, tanan na mong suki, kung makaabot, ay, nga na ang mga Petron. Petron, nga. Mga gasolinan, Caltex. Hoy, Petron o Caltex, bayad mo na ako, kaya advertise na mo na ako. Nana sila ko nga, o magsige kag palit sa ilaha. Unya, moabot ni anang kuta, naa si kay intensive nga incentives. Intensive. Sa intensive care unit. Incentives. Na kay regalo madawat nila. So, dagan ang mong pagas nila. Tanawan ang usa diha. Before ka mo tabok sa mangga na gasolinahan, wala kayo magpagas. Nga naman, pero ting mahala. 5 pesos ang diferensya. So pag nag-business ka, ayaw og ingog pamahalan nimo og ayo aron ka mo dato dayon, ayaw. Pabaratuhin noon, mas dali ang halin, mas paspas ang halin. Kanunay kang gakumpra, kanunay nga kumpra. Mas una kang niangat. Amen? Pero kanang maniguro ka, na-expire na lang imong sardinas ng buto kay nangabaho na. Wag yun na malit. Naminaw mo, diha? So, gahuwad na ang mama, gahuwad, huwad yun, huwad. Hello? And ang mga anak, maoy nagsalod. I believe mga igsuon. Kung ato ning ibutang sa atong kahimtang dinhi sa church, ako, pwede kong mahimo, nimong inahan. Nga maghuwad sa kaalam sa Ginoo, magwali, magtudlo, mamadlong, magdasig. And then ikaw, salod. Pag napuno ka, ilain po, ilain. Naana po, ilain ni abot nga bakante, walihan, tudluan, hangtod na puno. O ilain na po ni, hangtod nga ang tanan na tudluan. Naapa mo? Pero kung ang inahan, gahuwad siya rapoy gasalod, di siya kahuman. Nabughat na siya. Gakaguol siya, ni saka ang sugar, ni saka ang high blood. Nagingana na siya. Wa na, na-paralyze na, kaya atakis kaguol. Kaya siya raw sa sigig trabaho, ang mga anak, maghurot, pabadlong. Saan mo na? So wala, huwad yun, huwad. Ningon ang Bible, ignapuno na, lainon. Pag napuno na, lainon. Munang uginon ka ni pastor, ayaw na ana. Nga naman, gilain naman ka, iya naman, tas Ginoo, di naman ka iya sa kalibutan. Amen? Yung siya, lakaw adto ang mga silinganan. Dada rito mga bakante. Di ba ka mo, mga silinganan man ta din naabot mo din punon man ta, kay mga bakante kita kani adto. Number 1 nga, una-una sa tawo, problema ra gini sa tawo, kwarta. Kwarta. Pero kabalo mo mga igsoon, kung magsakit ka, hay, di nato ni nga sakit, may rauntang natin daghang kwarta. Di ba? Ayaw panganduyag na kay daghang kwarta na kay sakit. Sapagkat tinuod lang mga igsoon. Ang Bible nag-ingon, duol kamo kanako, og makainom kamo sa tubig nga walay bayad. Duol sa Ginoo. Ang paminawan niya, paminaw gyud mo og ayo ani because ako kasiguro pud sa akong kinabuhi. Who knows? Ako din kinabuhi sa kalibutan kay 35 ra years. Nya 35 na ko karon. Lupigon pa kog jogging ni Tatay Hel. Asyo panghambog na punay mo. Lupig jogging. Now, kumidya na. Unya 35 ra di ay ko. Kasi nasayod ana. Sa ato pa, di na ko kaabot og June. Kay June man ko mo 36, ang naman yung regalo. Inig ka puno, ilain. So mintras naapay gatubod, naapay gaagas, salod. Bisag di ka ganahan na ng gayaw-yaw diya, salod.
Balod ra gihapon. Kay someday muhunong ra nag-agas, muhunong na nagwali, di na nimo na ikita. Kabalo ba mong nag-ampo sad ko nga naapoy lain na pod nga dapit nga maablihan? Soon, atoon na ginato to inyo, ha? Namito kay bukid. Asa man na dito kakugnan? Ang pusad ko nga, Lord, nanapoy lain nga dapit ka atong maablihan. Nanapoy lain dapit nga magtudlog mga bata, hangtod mga young people, hangtod na yung mga ginikanan. Nga ang mga bakante, nga mga sudlanan, sa nangasilingan ng mga barangay, kasudlan mapuno o guwana o niya, bakante pagkanindutan na, amen? Gatuo man ta, kung sa'yo nakapuno na ito, kanyan to, hangin, natay relihiyon, watay pulong sa Ginoo. Natay relihiyon, atong prinsipyo, dili iyas Ginoo. Naminaw palagi? Ayaw taklubi mga igsuon na imong igdulungog, kaya di ka mapuno ron. So, sa verse 5, busa, mipauli ang babae. Paminaw ha? Pagpauli sa babae, ang wali nga iyang nadungog gikan ni Eliseo, ningon, og nanira siya, og ang iyang mga anak, samtang nagbubo siya, gihatag sa iyang mga anak, kaniya ang sudlanan, o gisudlan niya kiniglana. Tanawa, ginikanan og anak. Di ni pwede ang anak katrabaho, ang ginikanan nagchismis. Di ni pwede ang inahan nagkabuktot-buktot, sitaw nga na, nagkabugat-bugat, nagtinarbaho. Ang anak hayahay kayo, mauli kaon. Di pwede king anak. Na one thing ako nakita dire, human si Eliseo nagsulti niya, ang tanang gisulti ni Eliseo, iyang gi-apply. Anak, diri mo anak. Shh. Ginikanan og mga anak, paminaw mo, in the future, dunay kalisdanan nga gustong muulipon sa atong mga anak. Kung dili nato tarungon ni atong mga anak karon, one day ulipon na sila. Maulipon na sila, grabing makalilisang nga kalisdanan sa umaabot. Munang siya, ang iyang nadungog nga wali gikan sa alagad sa Dios, ang tambag, ang pagtudlo, iyang gi-apply. Unsa man to? Mauli ko, sulod, manira, manguha ito mga bakante, dadoon, nya sulod, sirhan, ang mga anak maoy mugunit, ako mo'y muwad. Tanan nga giwali ni Eliseo, iyang gi-apply. Ang tanan unta atong nadungog, ang tanan unta nga atong nabasa, kung ato lang ning i-apply, muingon gyud kang di man dai lisod ang kinabuhi. Nganuman, ang kalisdanan pas-anon sa Ginoo dili ikaw kay naa kay Ginoo. Pero dili i-apply. Daw sama sa balas nga gitukuran sa mga balay, nigabot sa balatian pagsulay katalagman kalisdanan, gera, World War III. Hagba na, wa na. Because I believe, inigabot sa gira, pati mga simbahan, sirado na, mag-iniyahay na lang tag-unsaon, aron masurvive. Karon lang unta. Ang chance nga, maminaw kag-ayo, mapuno ka, magkinabuhi ka. So, sa dihang napuno na ang mga sudlanan, siya miingon sa iyang anak, hatagi ako laing sudlanan. O sa itubag sa mga anak, o ang anak mitubag kaniya, wala na ilain nga sudlanan. Unya, mihunong pag-agas ang lana. Tanawa ha? Di mo undang si Lord og provide. Hangtod di niya mahuman ang iyang gisugdan sa imong kinabuhi. Dili mo undang si Lord sa pagpabaha sa iyang panalangin, hangtod mahuman nimo ang purpose nimo sa kinabuhi. Sa ato pa, ang supply walay problema. Ang problema, wa tay gihimo. Amen? So habang nagnegosyo, nagbutang gamayng tindahan, napoy gamay ditong ialagaan nga baboy, unya di apoy tanom-tanom aring palibot, tapoy manok-manok dito, unya while nagtapo kay narbaho sa gawa. So, utan, o naanay makuha dito, kay naamay, gipanalangis, Ginoo, kay naamay gihimo. Di ba? Uy, walay customer, ares baboy, maghinlo-hinlo. Uy, ari na pos tanom. Di ba? Wala tayo gihimo. Magsaligra sa usa nga nagtrabaho. O yung problema pa nyo na ito, utang. Mingon na yun ta, utang please, utang please. Sige utang, hala, utang.
Tanang mga Palistihanon, mga Hitihanon, mga Kanaanhon, wala. Lindeng ba? Lindeng. Muna yung mga Palistihanon ba? Ang akong ipasabot. Dali. Pautangon man ka nga naman. Ang imong bana ka trabaho, dakog sweldo. Wala lagi ka nakabalo. Hilantanon siya gisubawan, di ka trabaho us kasimana. O niya, asa naman na? Usa naman na to? Survive pa? Munang dili unta angayan. Itong mga anak, pastor, ga-eskwela mo niya akong mga anak. Bisag walay klase, ga-eskwela lagi, pastor. Asa mo na yung mga anak? Ga-eskwela, pastor. Uy, halidi mo ron. Eskwela gyapon. Kay bisag bakante, di magyun mo tabang intawon. Muna ako mag-uol kog anhi mo simbahan, pabuutan-buutan mo. Malipay ko nga adto sa inyo ha, moingon ang mga silingan, grabe ning mga anak ni Yuni. Mga buutan, yun yung mga anak ni Ara. Nindot na. Nindot kayo. Pero moingon ng ganin silang, oy, ikaw raman lagi, asa mo na mong mga anak? Ambot sa langaw, milupad, way pamahaw. Saon taon ni, oy. So, ang lana, walay problema. Si Lord, walay problema. Nag-provide siya, naghatag siya hangin, naghatag siya kusog, naghatag pangdungog, naghatag panglantag, gi-provide niya, gaagas, matag-adlaw, magamit nimo na ang lana, na ang support, na ang kusog, na ang talent, matag-adlaw, makasulti, makalihok, makabuhat, matag-adlaw, gihatag. Naatay gibuhat. Basulo na to si Lord sa atong kalisod. Katong atong mama nga testimony. May balatian siya, magtrabaho siya kay para sa mga anak, para sa iyang pamilya. Nakaya gihapon. Nga naman, si Lord nagpabaha sa lana, sa kusog, sa kaalam. Naghatag si Lord, naghatag. That is why dili pwede nga wala gyud tay himuon mga igsuon. Amen? Ako sa dili ko pwede magsigon nila gingon, ay buhata to. Unya di ko nila makitang maglihok. Dili pwede. Naminaw pa mo? Okay. Unya, sunod. Ingon siya, hatagi pa ako. Ingon siya, wala na'y kasudlan. Wala na'y laing sudlanan. Ano man, puno na tanan. Pagkanindutan nino. Niabot sa time, human sa bagyo, iyahay tagpangabog tubig dito sa alturas. Nakainomdo mo? Unya, moingon ako nga, lakaw, panuluri na ninyo tanan niya. Mauli na sila dire kay napuno na. Amen? Lami kayo ang imong feeling nga accomplish, nahuman, napuno. Di ba? Kita mga ginikanan, unom kabuk imong college, nahuman tanan. Kanang usa sa bagong bukalis sa Victory Band, ang iyang pangalan si James C.P. Usa na sa atong nurse kon mag-medical mission midinhi sa una. And then, lipay kayo ang ilang mga ginikanan. Why? Ang ilang mga anak nangahuman, engineer, nurse, basta mga tag-as o mga profession ba? Usa ana nila, kana si Matthew, kanang aircraft maintenance. Munang siya maoy naa sa Panglao Airport, di pa mulupad ng airplane, tanawog na abay, kondisyon pa ba na. Nahuman yun, pahulay sila. Wow. Nasa March of Faith na sila, mga Kristohano ng pamilya. Ang kita, singgit, ato siyang daigon. Si James na. Iyang mga anak, human. Iyahang mga igsuon, sila tanan, human yun sila. Kanabang lipay na kay na puno na ang imong mga anak. Puro na sila katrabaho, puno na sila. Amen? Kaysa atong nabuktot na ka, gusto na ka mo retire, pero wapa ka humani akong anak. Nga naman,
Unsaon pagkahuman? Nga bakante mo padong sa eskwelahan, bakante ang utok, inig-uli, bakante gyapon ang utok, us katuig ng adto sa eskwelahan, bakante gyapon ang utok, kay dili mo sulod. Sige ragdulag ML. Sige kuyog sa barkada. Intawon, hopefully masabtan dyan natog ayon ni mga igsuon. So mihunong pag-agas ang lana, puno na tanan. This time, na ang miracle ni Lord, ilang ibaligya na. Amen? Gawa sigurong manding. Manding. Na? Kanang di na ka magproblema sa imong mga anak, kay puno na. Ato na po kasi imong mga silingan, huy na ba kayo gikaon. Ganayana na ka. Sa verse 7, di ana. Gisuginlan sa babae si Propeta Eliseo, og si Eliseo miingon, duha ka wali ni, kabantay mo, duha ang wali ni Eliseo. Una, ingon siya, lakaw, ikaw gimong anak, panghulam og mga basiyo, sudli ang mga sudlanan, di ba? Muna'y una, sunod niyang wali, niingon na pod siya, hala, ibaligya ang lana og bayri ang imong mga utang. Ang sobra ni ini makabuhi na kaninyo. Perting grabehan, no? Impas gyud iyang problema. Naapay naghingapaw nga sobra niya. It means makabuhi na ninyo. Hangtod-hangtod, provided na sila. Kay si Lord, pag mo panalangin, dili siya pareha nimo nga inot. Kasabot mo inot? Tihek! Kuripot, pag si Lord mo hatag, humantanan na apay sobra nga hangtod mga matay mo, di mahurot. Pag si Lord mo hatag. So, nahuman ang ilang problema. Nahimo ang milagro, tungod kay doon na pod sila gihimo. Paminaw ha? Naa sa gawas, wala say magpa-distract. Kay kung naay ma-distract, maabot ag alas 2. Paminaw gyud og ayo. Ayaw sige ampo pangayo pakitabang sa Ginoo. Kung ikaw pod wala pod kay gibuhat. Because wala sila maingong, Lord, ikaw ray suroy atong silingan, Lord, paghulam og mga sudlanan. Naa na, Lord. Sige, Lord, sulod ari, Lord. Pangsudli na mga sudlanan, Lord. Puno na, Lord. O sige, Lord, ibaligyan na, Lord. Si Lord nagpatubod sa lana, naghatag og adlaw, naghatag og ulan, naghatag og kusog, naghatag pangdungog, pagpanultip, kining tanan gamitan ni, gatubod ni matag adlaw. Ayaw intawon og kasuki si pastor, kay si pastor nangitag ta na nitabag pangita sa kasulbaran sa problema. Amen? So, I said, okay. Kisa man ang gigamit. Amaw ba? Oh, ayaw na nag-ipagamit. Ay mo man ka nang ipagamit di mga uli. Kisa man ang bike. Dili na ipagamit ha? Shh. Kamu diha. Ayaw, putang ko yung awaya. Kaya nangita lagi tag. Kuyawa lagi ning mamadlong daw. Kita mo nung awayon. So, na sila gihimo. Sa tong kinabuhi na tayo gihimo. Mo, bitaw na mo yung kapastor. Iampo gini pastor ha. Pastor, iampo. Abisan pag di ka mo yung iampo ni pastor, ginaampo yun na ni pastor. Amen? Balikon mo na ko. Basig na kaingon mong okay na. Balikon lang muna ko. Ayaw kalimting pagsugod nato din his ministry. Unsay balaod ganito. Pag nag-eskwela ka, di ka mag-uyab-uyab. Kay kung mag-uyab-uyab ka, undang na lag-eskwela o pagminyo. Unsay nitabo karon? Pag nag-uyab-uyab ka, eskwela na lang. Bali na. Asa naman to silang ng ube? Brian, Gaspar. Kinsa pa to? Asa naman sila ron?
Nang langyaw na, nanarbaho na sila. Katong naguyab-uyab, nag-eskwela pa hangtod karon. Amen. Tanawa ang ilang mga kabats. Because og maminaw lang unta sa gisulti ni Eliseo, pagpapuno una, inig kahuman, i-distribute na, nang langyaw na, adto na nanarbaho na. Di nakatabang pas pamilya. After that, magminyo na sila ikagasto pod. Nakuha na to. Okay. Balag 75, I love you. Gyapon, 75, I love you. Balag hagbong sa klase, I love you. Kamong ginikanan, gwapuha o gwapaha yun ninyong gatugot mo sa inyong mga anak maguyab-uyab. Kinagwapuhan yun mo. Promise. Di gina ita parihag prinsipyo. Di kita mag-uban ani ron. Pastor, di man magunitan ilang kasing-kasing. Sagli lang. At least nga ikaw wala naghunong og pasidaan. Og dili na gyud madala, moingon na si pastor, gusto man ka nilang suwayan. Nahala. Moingon na tong igsuon, kung i-rewind pa lang, paminaw mo sa mga may kasinatian na. Kaya dili na pwedeng mabalik, di na pwedeng i-rewind. Amen? Now, February na pod. February 14. Hatag-hatag og bulak sa uyab. Wa gyud kahatag og cake. Bulak sa mamang mo'y gaatiman kaniadto. Maulaw po din taon-taon na, oy. Wala gani kahatod og bulak sa church. Ya kamo mga babayi, ba kay wa mo kauna-una lipay na kay mo hatagan magbulak, ayaw mo hatag, ayaw mo dawat sa bulak nga nagtikangkang na murag gikas mitso. Amen. Ingon niya, wa mo na tudloy ana. Nga og mohatag magbulak katong hipos pa nga bulak. Ditong nangibot ra kas minteryo daw. Hatag, happy Valentine's. Ay, maubo. Kilig-kilig na yun. Imay din yung conversation. Uy, tawon mo. Kana pong nahipos nga bulak. Uy, gay nga na pa ba nga bulak ba? Kanang wa pa ni buskad. Gakupos pa kay, inighatag yung bulak ito na nagtikangkang na kay nga na ng mga petals. Pagdawat sa babae na nga hulog, isagpa na lang nas nawang. Uy, noon sa... Malik sa tabi. Tarungon sa nato ning atong kinabuhi mga igsuon. Naay milagro si Lord nga gihatag. Wala lang nimo nakita, wa nimo gigamit. Sa ato pa, wala ni Lord ang problema. Mapagkamalan pa si Lord nga tihik. Yung ano man yung Kristoanon ko, pobre man ko, kalisod ko kayo. Dili, manggihatagon si Lord, ang iyang gihatag, wa ni mo gamita. Nagbaha ang lana, wala ni mo sa lura. Naay kusog, wa ni mo gamita. Makadungog ka, wa ni mo gamita. Makasulti, wa gamita. Way gamit. Para asa pa nang naakana nga lana. And that is why dapat mahigmata ta. Kung adto tas prinsipyo mga igsuon sa ako lang mong badlongon mo, palihog mo mga anak, no? Ako anak sad ko o grabe ang akong pagmahay nga buhi paunta ang akong mga ginikanan. Wa gyud ko naka-perform nga malipay sila diha sulod sa among panimalay. Kay gibag-o ko sa Ginoo na distansya naman ko. Gusto na ako silang dadon dire. Naa na may sakyanan ihatag si Lord. Isuroy na ko sila, mubawi ko sa ilang pagago na ako, but wala na sila. Kamo kay naa pa mo'y ginikanan paminaw mo. Di ko mabless sa imong kinabuhi nga kung adto kas ubang tawo buutan kay ka maayo kayo ka pero naas inyong panimalay demonyo ang imong pagkinabuhi. Unsaon man na? Mga bana, kusog kayo mo hatag sa barkada pero sa asawa di mo hatag. Mga anak, adtos mga silinganan, mga auntie, mga ninong, mga adtos sa church, buutan kay pastor, bisag di nimo sugo og mangmap, nagmap.
Bisag di, buutan kayo, pero nasa ilang balay, wag yoy gihimo. Unsaon man ako mo? Paminaw mo ha? Paminaw mo. Kung ingana man galing ka, Kristohanon ka, pero maayo ra ka sa ubang tawo, di ka kamaong matiman sa inyong kaugalingong panimalay. Ingon ang Timothy, 1 Timothy chapter 5 verse 8. 1 Timothy chapter 5 verse 8. Ang dili mag-atiman sa iyang mga paryente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Klaro, naklaro to? Ang dili mag-atiman sa iyang pamilya, sa iyang kaugalingong panimalay. Labi na sa iyang pamilya. No? Nagsalikway sa iyang pagtuo. Og mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Perting luuyan eh. Ang naas panimalay, singkahan. Ang laing tawo, kuan ba? Murag, di makabuak og baso. Kusuking mutabang sa laing tao. Ako dala si mong bag, teacher, ambi mong bag. Pero naas balay, nabuktot na ang inahan, ang amahan og pinasaan. Di gyud mutabang. Niun sa ang Bible, mas dautan ka pa kaysa dili magtotoo. Kung si Pablo may atong pasultion, mga igsuon, magtapos na ko tungod kay gusto ni Lord nga ikaw ug ako mapuno. Ang katapusan ni ingon diha. 2 Thessalonians. 2 Thessalonians. 2 Thessalonians chapter 3. Ikadahang Thessalonica chapter 3 verse 10. 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. Kay samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pakana ang dili mo trabaho. Luoy kaayo. Luoy kaayo ang naa sa balay, maoy nagtrabaho. Unya human niyag trabaho, maniudto na siya. Ingnon pas inahan, ayaw hutta ha, sobra itong imong igsoong nilaag. Luoy kaayo. Kinaluuyan ning naghago og taman, maupay dili makapahimulos, kay mas pinangga ang tapulan ang laagan kaysa sa gatrabaho. Pag naa kay kumpanya, pinangga nimo tong murag mga amo-amo po dito, kaysa atong gasingot og ayo, kanang kumpanyahan nimo mulusbog na. Bagsak na. Luoy kaayo. Siya nga naghago og ayo dili ka trabaho. Naaw niya mo'y mga anak, mga broad. Ang mga anak nga nabilin, ayaw silag tudloeng gatason sa nag-abroad. Padiskartea silag ilaha. Kay luoy kaayo. Ang naghago og ayo dili hinuon makapahimulos sa iyang nahaguan. Mauna nga didto sa 2 Kings, ginikanan og mga anak, sila nagtrabaho. Tabang ang mga anak. Kay niunsa si Apostol Paul, diha pa mi ninyo, giingnan mo namo. Ayog pakana ang dili mo trabaho. Problema dahil nagwa siya kaon. Di na mamatay, ga-fasting na. Bawan man mo nang wala ga-fasting kay maghikay mo na, magtrabaho na. Hello? Kaysa gikaingon ko na, kung imo siyang anaron, nga wa gyud siya gihimo, ikaw ray gahimo, nga sa umaabot nga adlaw, lisod kaayo ang iyang pagkinabuhi. Amen? Sometimes mga igsoon na ako, ganahan ako ni nga ipaabot sa inyo ha.
pag Kristohano na ta, dili na ta opportunista. Dili na ka opportunista. Kasabot mo kung saan ng opportunista? Kana bang mapahimos lanon? Magpahimulos. So munang ako maikog ko, ako magpasalamat gyud po ko ninyo nga nag-atiman mo. Usahay, pag makakita ko ni, bulikay lang ko. Nga naman, nagnegosyo kay aron nga, panginabuhi ba? Nya kay og mo palit ko dito mga igsuon. Hala, ipanulod. Pastor, paras bata. Amen, inse? Asas inse? Amen, mandeng? Sis Belen, amen? Hindi kayo maikog man taana. Hala. Kabalo mo, ganong di kumanto ng Jollibee sa Alturas. Kaya naas jig-jig dito. Digyog. Nga naman, nag-abot ni mo dito kay. Uy, na si pastor. Nya, hala niya. Siya, manager siya sa, ang iyang mga crew, gatanaw. Niduol na ako, nya, ni Bless. Tuwa. Nya, gatanaw yung crew. Nya, mayo pa, pastor pa. Jig, ikaw bayad ani. So, asas jig-jig ron na asahin. Nasa Alturas. Adi, tama, nasa Alturas. Di, arimi sa, atbang sa brand house. Dito, man po, di ay si teacher. Pastor, ako'y bayad. Nya ako mga igsoon maikog man jud po ko. Amen? Mao na nga, ako jud mong i-challenge. Mahuman naman ko no. Mao naman to ang last na to nga verse. Paminaw mo. Kung doon na mo yung mga relatives sa kinabuhi, nga medyo angat ang panginabuhi, ayaw ninyo hok-hoke, ayaw ninyo gatase, ayaw ninyo pahimosle. Minsan naman makambag ka. Kunyari, manggawas mo, moingon ning gikag abroad, o let's go, adto tagkuan, mutampo po ka bisag gamay. Kay kundili, imbis nga giangat sa Ginoo, ikaw kabalo ba kang inigbalik niya abroad, manghulam na po na siya kwarta para nga na ay, unsay tawag na, money, ha? Kanang naa sa bangko. Show money. Kay dili ka kagawas kung wala kay kwarta sa bangko. Nahurot naman imong kwarta tinarbawaan sa gawas. Kay ang tanang igsuon, igagaw, angkol, ante, magpagasto man nimo. Inig abroad nimo manghulam na po kag show money. Parang pagawson kas immigration. Nasabta na to? Ayaw. Kitang tanan. Dili kay ang mamara, ang kusog. Niapil ang mga anak, kita tanan. Gawa siguro kung inon ka. Ako, pag na ako, muingon ko kung ayaw. Mainsulto po kung muingon kong ayaw ra. O niya mo, ikaw na, pastor, ayaw ra lagi. Gawa siguro kung anak. Amen? Yung kasagaran mang libre. O, mga on. Tuwa na, katapok na tanan. Asa man ta? Agkatong walay itampo, mupay muingon, sahinan. Sa ulawa naman na kayo ay. Di, siyempre, agkatong gikag abroad, moingon siya, daghan mang tao dito sa hinan. Anhiratas mangga. Amen? Munang sunod niyang uli, imagine mga barkada, mangayog ilimnon, magpangayog patagay, mangayo tong pag-umangkon, mangayo tong kamo, pag nang-abroad mo, inig-uli ninyo, ayaw mo dalag kwarta, ibutang bangko tanan. Ngayon, palit gaw, o dalari ATM, basig dawato na itong tindahan. Nga na Kaya na ay mga opportunista. So kung Kristohano na ta, dili na ta ana. Amen? Ikaduha, pag inviteon mo, ayaw, intawag, dalag plastic. Inviteon kaon, opportunista mo na, busog na gali ka, manulod pa ka. Amen. Masuko pag di sudlan. Manong ulo man katong kuan ribs. So mga opportunista. So kitang tanan. Nangandoy milagro mo angat ang kinabuhi, malinaw ng kinabuhi, malipayong pamilya.
Kitang tanan, ginikanan og anak, moapil sa liho ko nun, aron dunay milagro. Amen? Nangandoy og milagro, pero walay gihimo. Sultiin ang nasa imong tapad, na ikaw nangandoy og milagro, naa kay himuon. Ayaw mong sigig pahayahay, especially mga anak. So, hello? Kung mo-chat si pastor ninyo, ayaw awayas, pastor. Bisan pag mayong kang wala man milabot, na-involve ka, kaya diha sa inyo, paingon. Munang mo-chat, kay nangita og tabang sa kasulbaran. Nakasinabtanay lagi ta, amen? Di ba kaniadto pag nay problema ang asawa mo sumbong ni pastor, tambagan ka ni pastor, mo ni buhaton, sulbad. Pag nay problema ang bana, sumbong ni pastor, tambagan ni pastor, buhatan ni sulbad. Amen? So, atong huptan mga igsuon, ibutang nato ni nga mga prinsipyo kat uno nato ni. Kung nangandoy tag milagros Ginoo, mulihok ta ngano man. Walay problema sa supply, ang problema wala tag naglihok. Hopefully nasabtan nato mga igsoon. Magpray ta. Heavenly Father, salamat sa mga pulong nga among nadungog karon. Salamat nga ang supply dili magkuwang. Ang anointing Ginoo, ang oil, ang lana Lord, ang kusog, ang tingog, makadungog, makasulti, makalakaw, makakita, makabuhat. Kini nga supply, dili mahurot. And that is why dili makulangan kami. Salamat, Lord. Nga among pagpanarbaho, milagruhan ni mos panalangin. Ilabi na katong naganap panarbaho para sa pamilya, nga dunay mga balatian nga magpabugat Ginoo. Ipabaha ang lana sa imong milagro. Ipabaha ang katubagan o kasulbaran sa mga pagproblema. Magpasalamat gihapon kami. Because every time na ay problema, makakita pod mis imong gahom. Problema nga namatay og ulipunon ang mga anak, namatay ang bana. Pero sa unahan nakakita og pabor, milagro. Sa buhi pa ang iyang bana, maura to'y ilang naabot sa panginabuhi. Batlabaw pa silang nag-uswag. Sa dihang ikaw na mao'y nangunay, nahimong breadwinner sa ilang family, Lord. That is why dili magmatter unsa kadagko ang mga problema. Mulihok kami, gamito namo ang provision, ang blessing, ang gihatag nimo. And ang miracle, ang kasulbaran, ang kaayuhan, ang pag-uswag, ang kalipay, ang kalinaw, mahitabo sa unahan, Ginoo. Among giampo ning among mga anak, Lord, nga makamauunta silang maminaw ug dili na mauwahi ang tanan sa umaabot ng mga adlaw. Salamat, Lord. Salamat nga bisan sa mao nga kinabuhi ni Eliseo, dili siya kundi igo lamang nimo siyang gigamit. Salamat nga kami usab. Mas labaw namong panganduyon ang panabang nga mao ang kaalam kaysa sa mga butang nga pwedeng mahatag. Salamat sa imong presensya, Ginoo. Salamat nga ang tanan imong gipangga pag-ayo, gihatiman. And I pray sa tanan nga mga tawo mo anhi dinhi, mudangop sa panahon nga bakante ang among kasing-kasing o guna-una, mo pauli kaming puno sa imong mga pulong, mga pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagdasig.
puno kami sa mga butang nga langit nun. Salamat Lord nga samtang naay tingog, naay muwali, naa pa gaagas pang lana, kaming tanan magsalod, magpapuno. Wala na'y kasudlan ang yawa sa among kinabuhi, Ginoo, kay ikaw ang Dios nagpuno naman kanamo, Ginoo. Dili nami masagol, dili nami masakop sa mga kalibutanon nga mga butang. Kay nag-ingon ka ang napuno lainon. Oh, hallelujah. Tindog tanan, simbahang Dios. Suginli siya sa unsay yang pagbati diha nimo. Hallelujah. Yes, Jesus. Sulti si Lord sa iyang pagpangga diha nimo.